Mandaue City, alarma sa sunog ang misugat sa kasaulugan sa Fire Prevention Month kagahapon. Ani ang report? Gipatingog sa Mandaue City Fire Station ang tanan nilang mga trucks ug emergency vehicles. Gihimo kini sulod sa 5 minutos aron makadapit sa atensyon sa mga lumalabay ug mapahinumduman kabahin sa paglikay sa sunog. Mihimo og programa ang mga BFP ug city officials alang sa kasaulugan sa Fire Prevention Month. Giauhag ang hugot nga pagtambayayong sa tibuok komunidad aron kalikayan ang mga insidente sa sunog. Ang number one magud ko sa sunog nato is kanang mga electrical ignition due to loose connection, overload. Mao lang sa statistic nato, check yun nato pirmi ang ato ang mga electrical mga appliances before ta mulakaw, especially ang mga connections kung loose. Dili mada sa atong mga firefighters sa DRRMO na sa panahon sa katalagman na sila lang atong pasagdan. Gikinahanglan nga ang atong mga kaigsunan mantigos sa mga fire safety tips. Usa ka alarma sa sunog ang nisugat sa Fire Prevention Month celebration. Daling miresponde ang mga bumbero sa duha ka andanang balay sa barangay Hagubiao. Ang kayo nagsugod sa air conditioning unit sa second floor. Minimal damage ra ang natala nga gibana-banang moabot sa 24,000 pesos. Ang cause sa sunog is due to electrical ignition. Due to loose connection. Dunay usa ka NGO nga nag-apod-apod og mga fire extinguishers sa barangay sentro. Pamaagi kini paghingusog sa kampanya aron kalikayan ang pag-ulbo sa sunog. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.